Gawas sa sub-sub nga preparasyon alang sa piniliay sa Oktubre 30, gitutukan sab karon sa kapulisan ug mga lokal nga kagamhanan ang pagtimaan sa adlaw sa mga santos ug patay. Gipasalig sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga hingpit na ang ilang koordinasyon alang sa kalag-kalag. Mangulo sa pagbantay sa kahapsay sa Nobyembre 1 ug 2 ang mga tinugyanan sa Cebu City Police Office, Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, Cebu City Transportation Office, Bureau of Fire Protection, Department of Public and Services ug uban pa. Nagkanayon ang Committee Head on Peace and Order sa dakbayan nga si Councilor Philip Zafra nga kapin 20 ka mga samang ang anaa sa syudad sa Sugbo. We have identified more than 20 cemeteries all over the city, including the upland. But we will also have our concentration on big cemeteries such as Calamba, Carreta, Pardo, Queen City, and Sempar. Dugang ni Zafra nga sugod karong Sabado, Oktubre 28, 2023, magsugod na og dasok ang mga tawo nga mobisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi sa mga samang. Among nasubutan nga on October 28 to October 30, mo-open ang samang from 6 a.m. to 10 p.m. On October 31 and November 1, 6 a.m. to 12 midnight. Then sa November 2, balik na sa 6 a.m. to 10 or maybe 6 p.m. kay dili na kay nadaghan as per our experience in the past. Matod pa ni Zafra nga sama sa naandan, ginadili sab ang pag-overnight o pag-vigil sa mga samang paglikay sa mga kagubot o kahuot sulod sa mga menteryo. Nagkanayon ang Deputy City Director for Operations sa CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter nga andam na ang kapulisan sa pagbantay sa mga menteryo sa Sugbo. Anaa sa 90% ang kinatibuk ang pangandam sa kapulisan ug 10% na lang ang ilang adjustment gikan sa ilang deployment sa barangay elections. Yes, sa kalag-kalag pud no. Actually, there is also an ongoing coordination meeting, but we have also there was also a coordination meeting last Saturday with the LGU. It was attended by the CCTO, the PROV, the CCDRMO, and the barangay, and together with the mga cemetery administrators. So there has been a coordination there, especially sa opening sa ato ang mga samang. Subling pahinumdum sa kapulisan nga karong kalag-kalag, ginadili ang pagsugal, pag-inom o pagdala og mga ilimnong makahubog og saba-saba sulod sa menteryo agig respeto sa mga mitaliwan. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.